Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marwa. Marla pagbata. Marla, anak. Oh. Marla. Ay nanok na sab siya maning. Ibalik ta siya pahiluna sa iyang idaanan. O ba na? Pangamatay kaming tanan. Mao kana ang katapusang singgit ni Marwa sa diyang inanay ni siyang gikaon sa kalayo. Usa di ini kabarangan si Marwa. O gisunog siya sa usa ka panon sa mga tao. Nagipanguluhan sa apuhan sa akong apuhan nga si Lolo Paulo. Tinuod ka ning tanang nasuot sa diary sa apuhan ni Lolo Paulo. Tinuod ka ni. Yahuman mo na ba siya? Ay. Talaan sa akong apuhan. Kalit na nagkatungali alo. Inaara di ka sa akong likod lo. Karoon ay ba kadag yun nga itong misyon ang pagpuos sa tanang kaliwatan niya ng Marwa. Kining lo, tinuod ba nilo? Ha? Ang atong mga katiguangan sa unang panahon ang misunog ug mipatay ni Marwa? Ang barangan sa unang panahon? O Gabriel, O, naglatay sa itong kaugatan ang maong dugo. Busa kita ang mutiwas sa maong misyon. Og ikaw ang katapusan sa itong kaliwatan. Busa na sa imong makamut ang pagbabag sa pagbalik ni Marwa. Lolo Paulo. Gabriel, ang atong kaliwatan, sundao sa unang panahon, o doon na sila gimbaton na kinahanglang atong sundon. Pero lo, di mahimong gubon lang pinaagi sa pagsunog ang medalyon. Nagkinahanglan kiniglaing diamante nga makabuak ini. Ang tanang mga hitabo ubos sa kahayag sa adlaw. Adunay solusyon, Gabriel. Busa pangita ang maong solusyon sa dili pauwahi ang tanan. Ang medalyon ang unahag kuha gikan niya ng Marla aron dili na kini maggamit sa mga dautan. Dili man makontak si Ato ni Dilo. Bisig ko sa una ko una. Dili gid tingog ni Marla ang nabatir ko bisinggit ka kaniya. Lahi gid tingog ka. Isu kayo. Tawag ko usab si Ato ni Dilo. Maneng. Oh. Manang, di man makontak si Ato ni Dilo. Mao ba? Siya day nagisigihan ni mong kontak. Oh, ang tigwa nga abogado. Ang mi-offer na ko nga may mabantay din ng Villa. May ipangutanan lang ko niya. Mao ba? Uy, may tao ba ng Social Kinsa? O Maneng. Kinala magkapangutanan ko bahin sa history ni Mao Villa. Kung kinsa ko na mga tao nagpuyo din eh. Kinsa ba? Uy. May adlaw nang Uy. Ikaw man kadtong kauban ni Marla sa trabaho ano? yes, ang gwapon. Na ba siya? May hapon diha manang. Uy, Elgin. Ikaw sabdi ay ni. Midoa lang mi ni Marla manang. Dili pa ninyo mahimong pagkisultihan si Marla. Ipahuway pa siya. Unsa? Mahimo bang malilila na ako siya bisag kadali lang noy? Bitaw. Nagluya ba siya? Maong dili siya mahimo pagkisultihan. Oo. Nagluya si Marla. Maong balik lang niya mo sa laibang adlaw. Dili mahimo. Usay dili mahimo. Mga dudong, naglain kin ang lawas ni Marla.
Mao nga ayaw na lang magpamugo sa pagduaw niya. Unsam kayo iyang gibati? Nganong wa man ninyo siya dada sa doktor? Ay, huwag ka malakat yung higala. Dadon ko ginsiyag doktor. Pero sa pagkakaroon, ayaw lang naman pamugos nga magigsulti niya. Sige na. Magkalakaw na mo. Sige. Ikaw may baw. Elgin, dali na. Sige Noy, ipangumusta lang mi ni Marla. Ay, nga nung wa man kamusugot na makakita sila ni Marla. Dili ko gusto doon nila ay mahibaw sa talag sa sakit ni Marla. Nagkahukom na ko, manang. Unsa man ka naman eh. Paundagon ko na pagtrabaho si Marla. Unsa? Doon nagkikitaguan ang amahan ni Marla. Unsam ka di sa imong pagtuo? Mauna ko susiyan. Unsa? Nagulo na kapaniid nila? Yes. Aron mahibaw ta. Kung unsa gyud nahitabo ni Marla. Sige. Sultihin lang niya ako kung unsay sunod mong plano, Tony. Doon sa manis si Marla. Huwag mangyapon ni magkamata. Ay nanok pa nagyapon siya. Marla, anak, pagbata. Gabi na. Kinala magkakaon ka na. Marla? Uy, ibalik pa nga po siya katog. Marla, naunsam gud ka ka. Usap kay kubuhaton aron mamaayo ka na ng imong sakit. Sa may buhaton ko, anak. Maneng, ako lang ko naibantay ni Marla. At tuwa una si Gabriel sa silong. Oh, niya si Gabriel? Angay ko bakang sundon si Lolo sa iyang sugo na kuhaon ako ang medalyo. Gabriel, Oh, may ka niya ka. Nay maning. Niya na sa ko aron tabangan ka sa pagbantay ni Marla. Gabriel, ugma. Mamalihog ko ni mo. Oh, sa unsa man oy. Sige. Sultihi lang ko kung unsay akong buhaton ugma. Sulti na gid yung labaw nga dili una mo trabaho si Marla. Kaya nakauna-una ako nga ako siya paudagon sa pagtrabaho. Oh, unsa? Mao kina akong plano, Gabriel. Tuod kay Kay unsa noy? nagkagrabi na ang kahimtang ni Marla. Sa gunsunod kay iyang pag-atake. Sige noy. Kung unsa may imong mga plano ni Marla, suportahan ti ka. Oh! Uy! May nabuak sa taas. Sa kwarto karon ni Marla. Dali ni, atong susunod. Marla! Oh. Uy, noy. Natog lang gihapon siya noy. Pero, usa ba itong ato na bati ka ganiya? Oh. Noy. May nabuak sa dapit sa pultahan sa CR. Tanawa. Oh, baso ka na. Parehas man na sa baso nga nabuak dito sa amo. Noy. Hala. Oh, Tanawa ang kamot ni Marla. Nagdugo. nausa man di siya? Ano, nasaman pa niya ang pulso? Noy, kinahanglan makamata siya. Marla? Marla, pagbata. Pagbata. Sulti ko, kisa nagsaman siya ang pulso. Kisa nagbuwag sa baso. Ha, Marla? Nahinanok mong nisig maayo, Noy. Di na ginamabiyaan si Marla, Gabriel. Ha? Nagtuko nga. Siya ro sa pamisaman siyang pulso, Gabriel. Buot ni may pasabot, Noy, nga gidaman ang siya. Ug nagsama siya sa iyang pulso. Posible, di ba? Noy, unyaan lang ta magunahon na og maayo, ana, ha? Ato unang tambalan ang samad sa pulso ni Marla, oh. Oh, sige. Bantayo na si Marla. Magkakog ikatambal lang niya sa pulso. Sige, Noy. Oh. Nahinanok mong ginisig maayo. Yun. Ang iyong mga tiil. May mga samad-samadsab. Pero nga nung wa maginis siya makamata. Marla? Marla?
nanok di Sumaya. Kinsa magyo ka? Nganong ikaw may nakakita sa medalyon nga kipapangita ni lolo nako. Oh, gusto. Ang medalyon. Naapa ba ka sa iyang liog ang medalyon? Oh, may kinainanok ni siya. Ako kunong tanawon, be. Oh. Ni arga tuod siyang liog ang medalyon ni Marwa. Unsa ka kung ako ning kuhaon. Gusto. Suwayanin ako kuhaan. Ay! Ang itong iring! Tasamad akong liog na. Iyambakan sa iring. Gabriel! Sa itong kasama din Noy, giatake ko galit sa itong iring, Noy. Ha? Uy! Nagdugo mo liog, oh? Sige. Ako ka pinagtambal ka na mo liog. Hali, Gabriel. May nanawag na sab... Hello? Sir. Sir. Ako nang gituman ni Musugo. Dito ko kagalingan sa Villa. Apan wa na ko ikatubang si Marla kay nasakit siya. Sir. Hapit na mo usa ka semana nga wa siya trabaho. Sir. Magsusi raw niya ko. Sige, bye, sir. Nganong naabot man sa unahon ni sir ang bahin sa medalyon? Nagduda ka siya? Nga dunay medalyon si Marla? Noy, nagduka naman ka. Mas may tingali nga muna lang kagkatuog, Noy. Ako lang unang pulig bantay ni Marla din eh. Sige, Gabriel. Ano na siya bantay siyang kwarto? Ha? Mas makatabang nito niya kung niya magbantay niya sa iyang kwarto, Gabriel. Sige, Noy, sige. Ano lang ko din siyang kwarto? Sige. Mabalik lang niya ko din eh. Sige, Noy. Kapdos akong liog eh. Paita tong iringa na. Pero si Marla, nainanok pagyapon siya. Huwag niya tagda ang iyang samad sa pulso. Huwag ganin siya mumata, arang mukaon. Ay. Uy. Miliyok siya. Mumata na tingali siya. Marla? Uy. Marla? Wa naman mulihok. Nibalik siya siyang pagkatuog. Natugnom sa din ni. Igo rin itong mulihok di. Muling ko lang ko diri dapit sa may pultahan. Ay. Musandig lang una ko diri. Kapdos gid sa akong liog na nakaurasan atong iring da. Nga nagig ka hanggi atake sa kong itong mga iring sa diyang ako na untang kuhaon ang medalyon. Buang nakatuog ko na. Asdos ng diskadlaw. Ganyan lang siya sa kwarto ni Marla ang gamiton ako. May kay doon ay CR din eh. Uy, ang sumarot. Mura magdunay nag-type sa makinilya. Mura gud. Lion ako. Karoy kayo ma. Doon nag-type sa makinilya. Ay, kinsa man ang... Dili. Si Marla ka nang nag-type sa makinilya. And
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.